Dili na kinahanglan pa nga magpakitang tao pa ta or sa pay atong buhaton nga dalag ko aron lang makuha ang atensyon o pagmahal sa atong Ginoong Dios kay kitang tanan iyang pinangga. Focus ta sa unsay pagtan-aw sa Dios kanato ug dili sa kanang pagtan-aw sa ubang tawo kanato. Maayong adlaw, kini si Father Bombit o kami ang mga Redemptorist Fathers o Brothers dinhi sa Sugbo. Welcome sa atong inadlaw nga palandong. Bago ra jud ta nagsaulog sa Father's Day last Sunday. Kumusta man ang inyong celebration? Nalipay ba ang tanan? Hibaw man ta nga ang mga amahan o ang giilang kusog o haligi sa atong pamilya. Nahinumdum ko sa elementary pa ko, dako jud akong kalipay. Umupauli si tatay nga nagtrabaho isip marine engineer sa barko. Inigpauli niya niadto. Proud jud ko nga magpakita sa akong mga nabuhat na project sa school kay mayo kay to siya mo encourage namo nga mo focus sa among tuon. One time naluwas mi nga maapil isip pasahero sa dunya pas tragedy tungod sa iyang abtik nga pagdesisyon ni atong adlaw. Tingalig dagan sad mo nindot nga mga kasinatian or beautiful memories sa inyong mga amahan. Or kung wala man kay amahan, significant others nga hangtod karon dili nimo makalimutan. Sa atong ebanghelyo karon, nagpaila si Jesus sa atong Ginoo isip iyang amahan. And ingon siya, when you pray to the Father, go to your inner room, close the door, and pray to your Father in secret. And your Father who sees in secret will repay you. Sa dihang nag-antos si Jesus sa krus o gibiyaan sa iyang mga disipulo, kinsa man lang ang iyang nahimong kusog. Walay lain kundi ang pagigugma sa Dios Amahan kaniya. Gihagit sabta ni Jesus karon nga sama kaniya mahibalo kita mosalig nga gihigugma kita sa atong Amahan sa langit. Dili na kinahanglan pa nga magpakitang tao pa ta o sa pay atong buhaton nga dalag ko aron lang makuha ang atensyon o pagmahal sa atong Ginoong Dios kay kitang tanan iyang pinangga. Focus ta sa unsay pagtan-aw sa Dios kanato ug dili sa kanang pagtan-aw sa ubang tawo kanato. Ang atong laom nga relasyon sa amahan mao ang atong kalipay ug kusog. Mao nga ayo kabalaka.